Gihimakak ni Mandaue City Mayor Glenn Bersede ang taho nga adunay gag order nga gi-issue para sa mga department heads sa Mandaue City. Matud sa mayor, wala niya dili ang mga heads of office nga muhatag og pamahayag sa mga reporter taliwa kini sa nabantayan karong bag-o sa kalisod sa ubang media kay may mga magdumili sa pagkooperar para ma-interview. Samtang gipahibaw sa information officer siya sa mutubag sa mga pangutana o kasayuran sa dakbayan para masibya sa publiko. Gani usa sa mga aktibidad sa Mandaue City para mapahibaw ang publiko sa updates, ang paglusad og news forum sama sa gihimong Istorya Tabay. Maka-interview mo anytime ng department head, so kukuha na nila. Sa ila na ng kagalingon siguro, kay basin maibawbiat sa itong kaatbang once ma-interview nyo, doon na sila, masibiyat sila. Maunang tingal sa ila ng kagalingon, pero sa directive yun mo wala. City Information Officer, 24/7, I will answer your calls.